Padayon na usab ta mga higala, ania na ko karon sa ikatulong adlaw sa pagpalampas para sa sagingan. Kay katunga pa lang ang among naagi, dako pa among trabaho unon, mao ni among ipadayon karon. Nasaan ang pag-ibig mo? Nandito sa Mindanao, ang akong upaw ni samut og kasinaw, kay nasidlakan man sa adlaw. Atong kantahan si Bones Rene kay ni sayaw. Samtang nag-snack ko diri og pandesal nga hilaw-hilaw. 5 little monkey ambak-ambak, ilang gihingutan ang ilang tigbantay nga pahak. I wanna be a 2B, a 3B, a 4B, 3B. Wa pa kamata ang adlaw kay gitugnaw, ang mga naglampas nagbaid pa sa ilang lagaraw. Kaysa among paglampas ikatulon na karon ka adlaw. Ayaw og kaulaw sa pagsayaw, bahala og mga upaw. Kung mosuroy ka sa lasang nga dagko og mga baliti, ayaw patakaog pangihi, kay aron dili mo dako ang imong lusi. Nagsulod usa kog tubig diri mga higala sa silupin, kaya akong himuong ice para akong gamiton ugma, akong ibutang sa ice bucket para nga ang mga karne nga akong dadon sa bukid dili madaot, kay medyo layo-layo pa, mga isa pa ka oras kapin ang biyahe. Gipaslak lang dayon ako diha sa rip para mo gahi, siya rog di ni mo gahi nga gipaslak gahi magani tong wala pa napaslak. Mao na kini ang tubig kagabi mga higala, ice na gyud, gahi na, birada na dayon ako diha, butang na dayon ako diha ang mga sudanon para sa maglampas. Ayo buntag mga higala, kumbati na usab ko. Ang oras karon alas 4:20. Gikapihan lang dayon ako diha, higop lang ko diha mga balising ko lang. Hapit lang usa ko diri sa dakong tindahan, kaya akong palitan si Little Bunsurot og ice cream. Okay. Nagpalit na usab ko diri og coke para ipang tulak unya sa karne ba. Pila na lang po daan nito. Pila man eh. Hayag na mga higala, ilog na ang kahayag o kangit-kit.
Labay na usab ko diri sa manindot nga talan-awo no, diri sa triangulo nasipit. Hapit lang ko sa dayon ko sa Petron, tubel ug balik 200. Igo gyud mga higala, kaabot ko diri sa Hinandayan, nakamata na ang adlaw. Mao gyud pagmata sa adlaw. Ya mo ni diri ang update sa dalan nga pinakalisod katong batuon sa Hinandayan, diri sa Hinandayan. Ada panas. Mao ni ang pinakalisod sa unaw. Wow, nagaayo. Oh. Lapad na kayo. Oh. Pwede na diri makasaka ang multicab na magkargag saging. Medyo distansya pa ta. Ya bag-og ligid ni si Daguhoy. Okay kina daron mo kamas-kamas gina sa karon. Kaganina dito sa simentado. Medyo nabag-uhan ko. Bakikaw kayo i-drive si Daguhoy kay bag-o pagligid ba, murag gatakilid ga dagan. Karon dire testingan ko ni karon dire. Nakaabot na gyud ko dire mga higala sa campsite. Okay kayo ang ligid ni Daguhoy ganina. Pagkamas-kamas dito sa Hinandayan. Okay kayo siya magdagan sa yuta. Pero kung sa espalto ay kanang sa simento murag mapikyang ba, bakikaw niya. Mo ni ang campsite nga lampasunon nga saginganon among paningkamutan nga unya hapon inig kahuman og lampas maabot na mi diri sa kalsada naman namang kuryente. Wala pa man ang mga manglampas, pabuton sa nako kadiyot. Update sa ta diri sa ice. Kung nahilis batong gi buhat na ko nga ice. Atong tan-awon ang ice. Kung nahilis ba. Wa nahilis. Nahilis siya gamay. Pero napay dako pa kayo nabili no. Ang atong sudan diha. Okay kayo, bugnaw kayo. Nagkuha na dayon ko diha og dahon. Akong gihapin aning akong ginabutangan og seedling sa una. Wala sa langkat man lagi na imong foam. Oh. Ginom sang ay so, hilos ra gamay. Ito na. Hi guys, nanapod si Little Bunsurot guys. Magkaon na pod mi og ice cream nga lugaw. Nalugaw ang ice cream. Tuara, nalugaw na ang ice cream. Si Little Bunsurot diha kakanuno na sa iyang ice cream. Naghiwa na dayon ko diha og lamas para sa among sudan sa pamahaw. Kinilaw among tirada karon kay unya pa unta ni udto pero basig madaot ni mo nang karon na lang pamahaw na lang namo ning kinilaw. Ni ara kinilaw. Bira dahi. Kapila ni mo, Mos? 18. Atol kayo mga gala kay birthday dahil sa isa ka kauban na mo nga maglampas. Dire na gyud na kuan yang birthday. Ni arang kinilaw, gitimplahan na, gisagol na ang mga lamas. Ang pipino, toa, nabilin. Kumbati na dayon mi og pamahaw kay nagdungag naman dayon sila daan. Dali ra kayo, igo ra mi nagtimpla sa kinilaw, mahaw dayon. Gitiradahan dayon da ni Kuya John og kok ay perting pitia kayo sa kinilaw. Asa man si Kuya Zairel? Mag-school? Agoy, wala kadua ang Little Bunsurot karon. Hatag sa akong instruction sa ila karon kay mo baba ra ko balik. Hatagan lang ko sa nako sila instruction kay mo baba ra ko karon og balik kay mag-set up ko sa akong YouTube. Ibinlan nako sila diri og sudanon para paniud to. Ani ay paklayonon, ani apoy batikon, ani apoy pwede balbakwahon. Pili lang sila ani unsay ilang sudanon aning tulo. Ang tigluto na ibahala ani kung unsay yang tirada ani. Gibili na usab nako ang ilang sweldo. Taman ra sila unya alas 3:30 sa hapon. Gikaon na dayon ni Little Bunsurot diha iyang ice cream nga medyo na lugaw-lugaw. Og din hilang usa ko taman aning akong vlog mga higala. Sunod video na pod ang update aning ilang agi dire sa paglampas.